Jesus, kuhaunta. Bisan kita uyugon sa bagyo sa pagsulay, hugot lang yun igsuon, hugot nga malikot, kasi Jesus nagsaan, kinauhin na yun, ug ang puloy alaan, kamatahon. Manang puloyanan, ulugay na nga naanda, dituan ay kanisdanan, ug wala na'y kasakitan, ang atulang yung buhaton, musunod sa kabubuton, sa pagbalik ni Jesus, buhaon ta. Karong gibuyan, walay kasiguruhan, kalibutan sulong, ug ang daotang binuhatan, si Jesus nagkaniyang kanibok kanapos, sa lahatong hinulsulan, aron di ka masilutan. Manang puloyanan, ug dugay na nga naanda, dituan ay kanisdanan, ug wala na'y kasakitan, ang atulang yung buhaton, musunod sa kabubuton, sa pagbalik ni Jesus, kuhaon ta. Manang puloyanan, ug dugay na nga naanda, dituan ay kanisdanan, ug wala na'y kasakitan, ang atulang yung buhaton, musunod sa kabubuton, sa pagbalik